Ikaw, go. Go yan ah. Sasatimin lang, uy. Next morning. Hi everyone, good morning. Karon day guys, adlang Domingo. Diya pa mi sa anda. Diya, karon mahibaw-an og mo. Muli na ba mi sa Alicia di pa kay ang dagdana mo. Mapaka-decide og muli na ba mi di pa. Masiganahan pa sa mag sorry na rin sa anda. Misalyan na, kauli na kaday? Kauli na ba ka? Ngaw, Misalyan na, ganggidang sinina, tulura ka parisan. Malapit ma. Diya. Natlan laging na period. Mao nang karon kinahanglan nga din na muli ron. Yan. Diya grabe ko sa gagawin, naggunang-gunang. Kasara ba mi? Kasara ba mi kay da nakatagpasan ni Aliana de ha? Ano na yan? Hala ma. Tagpasan nato. Ha? Dalaman ang labhan. Good. Assalamualaikum Solidari. Love you na yun. Good morning sa tanan. I love you day. Happy birthday dia diha sa suom dia sa Cebu. Ano ra dito na mo na data ta sa una nga mo na Cebu. Kani tampuan man naman tayo ba. Gangan. Kami 40 days. Sunod na po Jen, nakatang sabot mo rin na ito si mong birthday Jen. Sabot mo? Happy birthday, Jen! Kaya na greet mo. Mag-greet ko ma. Mag-birthday mama Jijin. Maganda ako mama Jijin. Bigat-bigat sa midari Jen, kaya wala gihumok. Humok mandari. Mama Jijin. Birthday mama Jijin. Birthday mama Jijin. Kuyo, balik. Ito, dubariwan diha. Pagkiwan dito nila. Hindi si Aliana. Palipay ni kinakaligo ni gahapon. Love you ma. Love you. Kaya na maligo og na period. Kuan ka na ning konsulta mig doktor nga friend ni Amy. Tulot to ka doktor nga yung gipangutan-an nag-okay ra ba kay naghamog mo nga bawal kuno. Di man day bawal. Nakaligo ni, grabe ding samsawom. Love you ma. Love you. Siyot ka ma. Lah, cute murag itoy. Gat ka. Love you na yun. Murag itoy. Cute. Jarang isa dito sa gabi kami dari naglunot ni tulo. Basin sa ganahan no check-in nga riganda. Kaya among gi check-inan pare okay. Nakabiyadag ko. Okay. Ang balik pa nga ngarian, otro. Bye pa ma. Ang balik pa baka. Hindi na. Rasa ka. Ikaw may musa.
Eh, Hala na duguan lag. kasali siya. Nag-iukog siya nga nakasa. Laman kayo, ito mong gina ako kung maglaba. Ngayon hindi mo ko lumo pala nga. Ako may mga Ako inahan. si Sanggina nga ako na maglabas ng sa. Karay na pa ma. Ako mo din na ba? Ikaw di ay. Ikaw. Ikaw na ba? Ako paglabas mo dinugan. Pati sinta ka, dapat mo banti. Meron. Ha? Meron. Ngayon sa mama. Ma. Hindi Mapaktis. na ako natin at least ma. Gajid, gahapon naman sa pangitang istir. Hindi ta kaligodan ni ron. Ligodan ko na may adlaw. May tatog na yung adlaw mo subang. Di ba di ta kaligo sa tubig nila kay lubog. Tubig dari guys, murag Milo. Kaya na sila. Punta ka tago, ila ba ta? Hello. Hi guys. Naman din mig tumahaw. Hala ginuo ko. Di Jimmy kauli dani kay duna nimbunot naman pag sa kadunguan. Jadi sa mga ibalhinan. Pandami dari pilat home. Karang kabutan ka mo ang karang may grintahan. Ipagamit ra pud mi ilang abuhan. Ang jadas mo lang hindi ah. Mga sinira. Ipagamit ito, hala ginuo ko. Mag-charge na ko daan sa power bank. Sigo-sigo. Banaw ka. Hindi. Hala yan. Haha. Pagsugba si Dog Pork. Adobo. Duha ka klase diyang giluto. Ito ah. Adobo. Saan mo ka ni ron? Kuhan, adobo sinugba. Hindi, ginuo ko. Para sa liana ang interviewon. Ilan na. Hindi, dahil sa na ito, dahil nga ng bunot ng pagwan dahil. Ayun sa? Napungit ko na si Daw, talangin mo na. Grabe. Kabulis na. Gabuan, ginuto. Oh my God. Grabe buwan mo ang mga bagyo. Wala di kayo magkuhan ko din, mag-charge ko. Ang cellphone. Mag-charge sa power bank, dali. Mag-charge sa power bank. Ang ginuo. Mag-charge ko daan sa power bank. Mapwede ko dari ma. Napay. Napay sa kanya nalain dyan? Adyo ka, gadugan. Adyo ka. Grabe na bulat-bulat din. Ang gano'n din nila din. Charge ako guys kay masig burnout. Grabe Jung, gusto gagawan. Dali nga rin matutas kay expert ko. Amo si Maika. Palilian na. Kasi ba ta? Bukit sila. Ay, tutukas na. Tutukas na nila. Tapos na. Uy, tarawag na ito. Tutukas. Ayo. Sa paan mo ko ma? Lagi. Ulit na sila. Wow, manang nila. Grabe guys, ang bunak-bunak jaguan. Yan, ang apit bahay mi. Ang esparto nila yun mi. Guys, good morning guys. Mawalan nga Sunday. Eh, ini ko karon sakto pa ko. Okay. Mana yan? Natata. Mga pawal Ano sa saan ang guys room dito rin sa kuli? Diyan saan? Wala mo. Mali yan, muli litas gawas yan. Muli litas gawas.
Ay, ito. Nagawas, guys. Uy, bagyo. Na, guys, sa gawas. Ito gagawan, eh. Ano kagawas ito ba sa... Naatbang kami sa public market. Ano yung sitwasyon karon sa gawas? Ginuo ko. Kali nga rin. Kaya dahil dito balik. Dito balik. Dito balik sa ito. Ano? Opo. Dito balik kay grabe yun. Nakuan ka. Labing kauwan. Kari na, nasa kwarto ta, kung tayo mahimulan ni. Oh, nag-room nila sa TV. Oh, kamo to. Hala, ginuo ko. Walang hilin. Ito ka, ito dari. Balik ka ito. One man lang. Ay, Ginoo. Hindi tayo mahimulan eh. One. Kalian ka magdahigda yan? Magdahigda? Ay, nababagdahigda. 2 hours later. Hi guys! Naka-ready na po me kay naligo na ko na pagbalik sa dagat. Ag nag-sponsor na mo. Ganahan pa magsamsawm. Taniag naman po kay gabi, grabe din kasugagawan hantod din na buntag. Da karon po din uwan po garan kasuga. Di pa dugay nito. Bakit po na yun? Kasi, Lato tag dentison. Kay ni punta to tag dentis. Unsa man din maligo din na. Di na maligo mo tanaw ra ha. Kaya man nakagligo gabi eh. Ha? Balik na po na dagat. Mas dagat. Okay, sabayan May na mo. takits dito guys. Daghan na bang tao dito ron kay Domingo ron. Pispatig ang ipon na yun. So na. Kasi mamon. Ang lagi kay di mo pa das dentist. Ah, kaya nag-sponsor na mo. Di man pwede sabayan. Kagawat-gawat na ito ninyo rito. Nalang gila ko ko dito. Pag Gato makustaw na na mi. yun. Ano dito ka? Gato na mi. May bata. Balik ko bidan. Ano gawa ko? Bi. Naturat to na yun. Naturat. Mato na pod be. Dali na yan. Madali na ma. Madali na ma. Lipad yung gamitan. Nanggada na. Dahil magkapasang sa. Sarap. Dito na. Nalaglaan din mo. Lagi sila sa bata. Sarado na. Few moments later. Guys, diyan na sa dagat guys. Kaya kung naman sa walking distance na sa mga gisakaan. Para siguro mga 10 minutes. 5 minutes na siguro. Ikan sa mga gisakaan. Dagang ka yung mga tao kay Domingo karon. Da guys, nagdarami danig baon, darami maniud to. Nagsugba mas manangilin daw pa adobo. Okay na ni. Diyan na nuroy og kwan shield. Ang tanin jo. Aliwaras kay bujag ang nangana ka jo nga rin nagali taga Talibon ni abot danig pangaligo. Ang pikas cottage kay taga kwan taga Talibon. Kasi Aliana haning gidadas jang vitamins. Kay need man dyan yung mainom na dyan duha ka klaseng vitamins kada adlaw. Di na na paliguon ron. Kaya nahadlog ko kay gisipon. Sakto na tong naligo si Jagabi.
So guys, mara to yung video karong adlaw. Daghang salamat sa way puas nga nagsigig tan-aw. O way undang nga nagsigig suporta niyang mga videos. Daghang salamat ninyong tanan ug amping mo. Bye-bye. God bless ninyong tanan. Ug happy Chinese